David, Kap, maayong hapon. Naa ko diri kauban ang mga tanod kay dakpon ka daton kag prisuhan. Kay man to, Kap? Kay ikaw gapatay ni Rosbert atong usang gabi eh. Dili bel ako, Kap. Dili ka makalimot kay naay mga dokumento diri gapamatuod nga kanang murder weapon gigamit imo ang fingerprint. Di, imposible kina, Kap. Dili imposible, naay dokumento. Imposible yun na, Kap. Katong pagkuan ako anang kutsilyo, gagsuot man ko og gloves. Pila ka adlaw na mapriso, Kap? Tuig yun na. Tala, dala dyan. Kan anak tanan, ituom na. Na kay ikaw may gahago. Tawo pa kita mahuman sige nagkaon. Kaysa pa, David, dis ang makag-shampoo nang nahot na naman tag-shampoo. Kani di ay? Colgate? Oh, bula raman. Oh. Anak ni mo. Kusog isang bula. Daghan? Gamay pa. Unsa man na, David? Paon. Tibuok man ang karne. Aron tibuok, ma'am, sa ang makuha. Na! Nakabuhi! Kaya na. Pinsulod. Lapoy niya na to. Ato dapat? Oo, susuran. Hoy! Hoy, ako cellphone! Hoy, padapin mo! Gahapon nagagas Ginoo lang. Hoy! Agay! Agay! Ah! Agay ako, te! Ay, hoy! Ite! Scored, pangatag ano? Pali. Gaman kay na imo paging kwa. Kamagog. Hoy, hoy, mo pitaka na ulog. Huy, si kuha na kanina na imuha oh. Butoy tagi atong kalakaw oh. Oh, iya din eh. Ang lakaw yung na to. Hoy, hoy, balik ka watag ini mataan. Hoy, uli na pitaka hoy. Hoy. Ayo. Oy, Na may red horse. na. Papatamig duha. Ah, sige. Tara. Bayad. Nayang brother oh. Asa siya, brother? Sige mo ta. Sige mo ta. Wala pi ko gapuno. Kay serious eh. Inay, wala mo ko kabalo kinsa na chinilas. Eh, asa na mo sinilas na? Gatinila ko yung anihane. Wala pi ko katsinilas. Unsa trabaho sa imong lolo mo eh? Ang trabaho sa kong lolo, dok, engineer. Pero kay bayihan man kayo, di karon pobre na kayo. Ah, akong lolo mo, 30 ka tuig tigluluto. Sige gina siyang gaukay, gaukay, gaukay. Pero bilib ko na akong lolo mo, eh, kay di na siya mutilaw na yung lutuan. Yo, way lami gyud kay na muluto imo lolo, dok. Patilaw ko no ka. Pag sure mo, eh, Laki may man gina muluto imo lolo. Akong tilaw na. mutilaw gi ka? Oh, mutilaw ko. Tigluluto man akong lolo og spalto. Abi na kog sipkok. Dili gyud dayon ka. Gani. Kamo ba? Birthday bin ako ron, wa gyud mo ka una. Ay, birthday din mo Romoy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, ano ni? Happy birthday!